Daghang salamat, Termirakasi. Ug anian usab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga bisdak ug maayong adlaw Pinoy? Apakabar sa atong mga igsuon sa Malaysia, Indonesia, labi na dito sa Sabah nga nagtan-aw karon. Ang atong hisgutan karon mao ang report sa smokers who quit may develop cold. Sa ato pa kini muundang diag panigarilyo magkaubo-ubosad. Ani report mga kaigsunan gikan sa London nga ang taong hinigarilyo mo suffer o mag-anto sa kanunay ubo o mga luas sa baba sud sa unang semana sa dayong hunong sa sigarilyo. Adunay mga tambag nga dili lang ma-discourage kay ang maong mga simptomas mula ba lamang kana ug mawa sa hinay-hinay. Matud pa ni Dr. Michael Ussher sa St. George Hospital Medical School in London nga kinahanglan masayod ang tanang tao nga gusto muundang sa panigarilyo o nga dili sila ma-discourage o dili matintal sa pagbalik sa panigarilyo. Kinahanglan gyud ang maayong pasensya aron magmalampuson ang paghunong sa walay hinungdan nga panigarilyo. Suma pa sa mga studies, approximately 200 smokers nga gusto mo undang ining walay pulos nga bisyo. Mga 1/3 kanila may develop og sore throat, cough, ubo, fever, hilanat, takig pagyon, sakit sa ulo, runny nose or mouth ulcers. Si Dr. Michael Ussher mituo nga ang mga simptomas nga mitunga human sa paghunong sa panigarilyo may tungod kini sa temporary depression in the body's immune function. Kining tanang simptomas, mawa kini mga 6 weeks o 6 ka semana after quitting. Matud pa niya nga ang mouth ulcers could also be related to the loss of the antibacterial effect of smoking. Nahibaw na gyud kita nga ang panigarilyo dili gyud maayo sa atong panglawas. Kay ang panigarilyo mao man kini gituuhan nga maoy hinungdan sa mga risgo sa cancers, ilabi na sa baga, sakit sa kasing-kasing, stroke o emphysema. Busa kami mga medical doctor, magpahibalo, maghimangno kaninyo nga katunga o 50% niadtong nanigarilyo mataptan gyud sa maong mga sakit. Og mga 1/4 ni ini mamatay sa middle age. Busa, gi-encourage gyud namong mga doktor nga maniuha gyud sa paghunong. Pagkaanindot ni ining kalibutan na, busa, maminaw ta sa atong mga doktors nga naninguha sa pagtabang kaninyo. Muna atong health guide, og naaday ko'y pahibalo kaninyo, maay kini nga balita, og nadunggan ako sa usa ka inila nga news channel sa cable television. Sa October, ma-available na gyud ang AH1N1 vaccine. Nga atong gikadlukan. Ako ra ba sige kong mask bisag adto ko sa Elizabeth Mall, naman atong clinic diha. Sakas hagdan, maskara. Matingal lang ang mga gwardiya diha. Kay mahadlok lagi taon ta nga labi na tag ni anti-idad-idara na ta. Pasing atong immune system dili na gyud kapareha ka kabaskog nga ng inyong mga batanon. O karon, magpaday kita ang balaan ng kasulatan. Magagikan sa libro ni Mateo, chapter 6, verse 31 to 33. Nga nag-ingon, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga atua sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Diyos ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra kaninyo. Pagkanindot. O kini inyo higala si Dr. Rafi Tupas Ingracia moaginod apan kanunay gumuingon nga ang lawas gani mapasagaron magina kung sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy o kumusta ang mapasirbuhong Bisaya sa tibok kalibutan. Termirakasi, daghang salamat, apakabar.